Nalantan ka? Tagaan ti kag tambal dire. Ha? Dili ka? Inya ilantan man ka? Mari to imong pamilya dire? Hatan kag kaon? Inya kay gilantan man ka? Nalantan ka? Tagaan ti kag tambal dire. Ha? Dili ka? Inya ilantan man ka? Mari to imong pamilya dire? Hatan kag kaon? Inya kay gilantan man ka? Kurkurog kag mayo. Grabe talaga yung panginginig niya mga ka-vlogs. Nakakawa si tatay. Tawagan naman pala siya tay. Ha? Dili lang? Nya unsa man pagayo nimo nang nalantan man ka? Magdala kog tambal dire para mainom nimo. Doy sa nimo tay oy. Kumuli di ka sa inyo ha. Ha? Dili lang kamuli? Dinira ka? Nyo, glain may mong lawas. Magkuha lang kog tambal para kainom. Para kainom kag tambal. Akong ambulansya tay kung kwaon, dili lang. Dili lang? Luoy man katay. Ano sa pasugod mo ilanat? Ganina? Init kay ka? Parang maayo ka, palit tag tambal, ako lay palit. Dili ka? Dili ka maayo tay. Di ka maayo anak. Kurkurog ka. Kurkurog ka tay. So kinanglan ka tambalan. Luwisan mo tayo. Tablitas lang, tablitas. Ako lang ibutang na rin tablitas. Dili ka? Ano man, di ka maayo anak. Yung pamilya, mari dire. Buntag pa? Niya, unsaom na ron nga porti manghilinata nimo. Kurkurog mong gagmayo. O muli sa kasinyo ha. Yatod ka na mo. Dihar ka? Wala pa kay kaon sad. Na, palit ang pagkaon. Na kay pagkaon? Tubig lang, nami tubig. Butangan tigag tubig dire. Nay tubig dare. Tubig lang, tubig. Ako lang ibilin dari tubig tay, muha ni tubig. Tubig lang. Para makainom kag tubig. Tubig lang. Nay tubig. Para makainom kag tubig tay. Ganina pa ni mo ilanat guro. Yan, awanan ka ron. Mao na. Ayon tawag mari to rin mong pamilya karong gabi una. Ang pagkaon ako tay, ako rin hatag nimo. Ha? Kan alang dihaon niya. Pasinukuan bago tumon ka. Wala pa igana mo kaon ro, ilantan mo ka. Ako ihatag pagkaon nimo. Dili lang ka?
Basi kutumon ka, yung panos na imong kaon. Panos na imong kaon tayo, pag kutumon ka. Ako lang ipilin ko pagkaon na rin. Dili lang ka. Sige, sige. Ya, tubig. Antay tubig ang mag-ibilin. Para mainom ni mo. Inom lang dia. Udah lang kagtambal mo nga rin. Dili sad ka. Mayon tagbari ro gabi mong pamilya tay. Okay. Nana, wala kay tambal niya. Sige kag guray. Sa may pamati ni mo tay? Tugnaw og init. O ilanat na tay. Oh. Asa man napitan nyo kaya tuon mo imong pamilya? Wala ka kadumdum? Pero moari ra to sila ron. Oh, may ambulansya, pwede mo pada ambulansya. Tambalan ka. Ambulansya. Tay. Dado na mo ambulansya dire. Ah. Dili sa ka. Tambal lang, ako ipili ng tambal mo dia. Ano man? Luoy man ka. Tay, napamilak to tay, luoy kay kadiri tay. Pero nami tubig ibilin tay, inom na ang tubig para maayo ka tay. Di ka kang padag tambal. Luoy sa nimo tay ay. Amping dia tay. Naitambal, pagkaon ako ang ibilin. Ha? Walay pag ibilin ako pagkaon. Natay, paklans tay. Kuyatag naman tay. Natay, paklans na tay. Imuha na. Para ang kaon na mo niya ha. Bili lang ako diya tay ha. Kita, may tagwari yung pamilya tay. Tay, daanan tayo. Parang di nakatugnahon. Oh, gamitan ni ha. Ikuob lang ni tay. Oh, gamitan tayo. Tarong ni tay, taas ni tay. Ah. Ah. Asan ni ko ibutang tay? Kani lang. Gamitan ni tay ha. Taas na tay, taas. Pwede na mo ipandong tay kung mag-uwan. Gamitan lang na tay ha. Sige tay, sige tay.